Hubad sa damgo. Ang matag damgo nato ana ay kahulugan. Ug panahon sa kagabion ana ay meaning. Ug aron inyong mahibaw-an, ipahubad kining ninigi. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa hubad sa damgo. Maayong buntag. Maghubad ko karon sa mga damgo nga gipadala gikan sa Messenger. Ang una na akong hubaron nga damgo karon mao si Susan Rivera diha sa San Isidro Leyte. Dear Miggy, palihog kog hubad sa ako ang damgo nga nagsakay ko og habal-habal motor. Unya, paghunong nako, akong nakita ang driver nga perti yun niyang batia og naong. Unya, ning tunol ko sa kwarta, paspas tsukog lakaw kay mura ko ning aksyon og kahadlok. Mao to, paglakaw nako sa unahan, akong nakita ang mga bulak na pertidyong daghana. Ang usa ka ektarya na puno sa bulakan. Perting wapaha sa mga buwak. Unya, nakamata ko, palihog taghubad sa ako ang damgo. O Susan Rivera diha sa San Isidro Leyte, ang imuhang damgo nga nagsakay ka og habal-habal, perti ka ngilad sa iyahang naong, ana ay lalaki nga nakagusto diha kanimo. Siya matinud-anon diha kanimo. Kay ikaw nakakita og daghan kaayong mga bulaklak, mga flowers. Ang sign ana nga ana ay mga manghahalad nga matinud-anon diha kanimo. Unya, siya magpanuko o pagpadayag sa iyahang gibati diha kanimo kay siya maulaw. Ug basin kani siya imo ning higala kay nganong magpanuko man siya pagsulti diha kanimo. Maunay hubad sa imuhang damgo, Susan Rivera diha sa San Isidro Leyte. Ug daghang salamat Susan sa imuhang pagsubaybay sa ako ang YouTube channel. God bless. Mo shout out ko diha sa Tanmarating, Aboyog Leyte ni Rose Ordanica. Shout out diha sa Ormoc City ni Christina Olsin. Shout out diha sa Ormoc City ni Julian Gomez. Ug daghang salamat sa inyong pagsubaybay sa ako ang YouTube channel. God bless. Ang sunod na kong hubaron nga damgo karon mao si Maricor Sipada diha sa Pagadian City. Dear Miggy, palihog kog hubad sa ako ang damgo nga perti jud na kong hadlok ka kay paghangad nako sa amo ang ato, ang bitin didto naglatay-latay, nagkamang didto sa amo ang ato. Unya perti gid kuno na kong karitil og dagan kay nagdasmag-dasmag na lang ko kay unsaon nga perti na kong lisangan. Pag abot na ko sa unahan, ana ay dako kaayong baril. Balde nga dako, dito ko ning sulod. Unya nakamata ko, palihog kog hubad sa ako ang damgo. O Maricor diha sa Pagadian City nga ang imuhang damgo nga nagkamang ang bitin naglatay sa ibabaw sa inyohang balay. Ana ay mga tao nga dili matinud-anon diha kanimo.
ana ay mga tao nga nagmanman sa imong kinabuhi. Unya pag abot nimo sa unahan, ana pa joy baldi nga dako nga imong nakita. Kanang baldi once magdamgo ta og mga plastic, kana ana adyoy mga tao nga dili matinud-anon diri kanato. Nagmanmana sa to ang kinabuhi. Plastic, nagpinalastik na sa imuhang pagkatao. Maunay hubad sa imuhang damgo, Maricor diha sa Pagadian City. Ug daghang salamat Maricor sa pagsubaybay sa ako ang YouTube channel. God bless. Mo shout out ko diha sa Pagadian City ni Marife Guden, ni Doris Lopez, ni Dindo Lopez. Ug pag-amping mo dihang tanan ha, God bless, miss you all. Ang sunod na kong hubaron nga damgo karon mao si Marivic Tahod diha sa Zamboanga City. Dermigi, palihog kog hubad sa ako ang damgo na ningsaka ko sa bukid. Unya, pertijong kabakilid sa amo ang giagian. Maglisod jud kog abot sa bukid kay perting katangas. Habog kaayo. Pero nakaabot ra gyud ko didto bisag unsa kalisod sa ako ang giagian. Unya, pag-abot na ko dito sa bunto, ana ay mga saging na daghang kaayong bunga. Unya, ana asay daghang mga buungon na daghang kaayong bunga. Ningingon ko nga, musaka ko kay ako ang pamuniton. Manguha ko og mga buungon. Unya, pag-abot dito sa taas, nangipo jud ko sa mga buungon. Unya, akong gipangnaog ug akong gipanitan, perting katamis. Ug niingon ko nga, musaka kog balik kay akong panghudton tanan og kuha ang mga bunga. Maunay hubad, maunay damgo na ko migi. Palihog kog hubad. Marivic diha sa Zamboanga City ang imuhang damgo nga ug unsay imuhang mga plano karon sa imuhang kinabuhi. Matuman kay nakaabot man ka sa imuhang padulngan nga grabe jud kabakilid, nakaabot jud ka sa imuhang gipuntarya nga lugar. Unya, nakakita pa jud kag mga saging, nakakita pa jud kag mga buungon imong gipangpukpuk. Unya, imo pa jung gipanitan, imo pa jung gikaon, gitamisan pa jud kag maayo. O Marivic, ug unsay imuhang plano karon, matuman. Ug naa kay plano sa imuhang kinabuhi nga gusto kang moabroad, gusto kang mangulitaw. Unya, ana ay mangulitaw pud nimo nga matinud-anon imo angay sad. Unya, pag-ampo lang sad sa Ginoo aron matuman ang imuhang mga plano sa kinabuhi. Maunay hubad sa imuhang damgo, Marivic diha sa Zamboanga City. O daghang salamat sa imuhang pagsubaybay sa ako ang YouTube channel. Daghang salamat, God bless. Og mo shout out ko diha sa Zamboanga City ni Carl Bimi Poyos, ni DC Montecalvo, ni Rafi Bohol,
ug pag-amping mo dihang tanan. God bless. Miss you all. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa ako ang YouTube channel. God bless. Thank you for watching.